Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko Iyang ang man kung sila rang makigsulti ni Francine. O niya ikaw, dili. Kung importante pa mi niya ngayang pamilya, ma. Ganihara unta niyang gitupag ang cellphone. Basig may lain na siyang gikalingawan dito. Maungwa niya tubagan. Corina. Oh, uy, si Dodot ug Miles? Giingnan tapitaw kang adto-adto sila. Dali kay basig na unsa na itong duha. Dodot, Miles, naunsa man mo dihang nagminatay naman hinoon mo hilak. Mga anak, ayaw ko niyo padunggang ang manghilak mo. Imingaw mamini mo. Kanasama ka mo ulit, diri pa. Kanasaman. Diyos ko. Tubaga ko pa. Kanasali ka mo ulit, diri. Kining mga bata, Bitaw pa ba? Kanasaka mo ulit, diri sa ato pa. Puhon. Manarbaho na ako diri. Muuli na lagi ko puhon. Kanasama na puhon-puhon. Basta. Unsa man dai ning gisulti ni Dodot ug Miles nga nagminatay maghilak ning duha? Day ko rin. Hello, Day. Ikaw ni? Hello. Day ko rin, hello? Day? Hello? Anong naputol man to? Tawagig balik si Papa, ma. manawag balik Papa ma. Di na gani makakontak. Nahurot na tingali ang free load ini. Magpaluto. Bitaw, ma. Magpalod ta. Aron matawagan na tog balik si Papa. Asa man kuno ta magpa-load gakagabi na aron? Balon. Si Papa na lang unta ninyo Francine ang mutawag nato. Hindi naman ta makakontak niya. Pastilan, basin kunwa na po tulod ang inyong amahan. Saon pa niya pagkontak ninyo? Yung tawhana. Tugag-tugag papalit og cellphone o niya dili ka pa-load nato. Balon. Ay, og man na lang mo tawag og balik sa inyong amahan, Dodot Miles. Ako raw niya mo palood ni mo. Sorry, you do not have enough load in your account to make this call. Mauday nga dili ko makareturn call nila. Kay WhatsApp di ay ko'y load. Ay, Ginoo. Punan pang lubat na sabdi ay ko. Huh. Ay, pastilan. Muna kog am-am ni Miles nga ugma na lang mutawag sa ilang amahan, oy. Di gyud mo sabot. Bintaha na lang sa Dodot. Mitabang na kog pasabot sa iyang igsuon. Natugan na lang unta ma. Kailangan ng gabi. Unya na ko matuog. Di bagi ingnan tamang kang makigsulti pa ko nimo. Gusto kong klarohon nimo. Kung nga nung nasabot na kung wa kay maayong buot ni Greggy nga suod ni Francine. Nga daghan naman kaayo na siyag natabang ninyo. Dili na may nungdanon nga magsulti tabahin niya ma. Mahinungdanon man o dili. Gusto lang kong mahibaw kung ngano. Og unsay imong problema
adtong tawhana. Wa ko ikasulti nimo, ma. Lingkod og balik dire. Oh, nagigsulti pagganit ta niya. Sultihi ko's tinuod. Usa ba'y problema ato niya? Ni Dong Gregi. Matuog na ko, ma. Nakigsulti ko nimo, ha? Nakigsulti ko nimo. Unsa may gusto nimong mapati na ako, matansyang. Kinahanglan ka pag bang mangutanan ako, ana. Kung unsay ang ngayan akong hibawan. Ha? Isulti na ako. Matuog na ta na, matansyang. Corina! Kuan. Di lang ko ganahan ni, ha? Maora na'y rason. Kung wa ka na'y isulti. Mosulti ko kung unsay akong himatikdan. Matansyang. Ingna ko kung nasayop ba ko o kung husto ba ko. Paminaw. Ang aliguna gina ni mo glawa dong grigino. Murag itinubig mo lang ni mo inom og bino dong. Puno ba ito kay baso dong? Iyon na inigit tingali ning mabuang natapyat. Ha? Naan po ka na dugoy? Bitaw. Niyabag na magod ko. Niyabag na magod ko. Ayaw na dugoy. Kalisod ba na oy? Naray buang na niyabag pa? Unsa kay tsura ano? Kalaga kong 45 apyot. Taod-taod na ginangwa na makamit. Salay 45 dong ba? Wa ka makailag kalibre 45. Pistola apyot. Kalibre 45 o 45 caliber. Nga makabuak yun sa o nga maigo sa bala. Kuyaw dong. Mao nga kung di ka gustong magamit na ko ni, ay kung surang-suranga. Ayaw dungagi ang akong problema. Dili na to dungakan. Uy, tabangan ta mga ngulo kag solba dong. At sulti lang ko kung sa atong buhaton dong. Sulti lang ko dong. Gusto kang mutabang na ko? Oo, dong. Uy, ikaw pa? Migo ko ta. Diya? Ha? Unsa ta? Migo ta? Kuan day dong. Migo ba ta? Amo dito ka dong. Amo ta day kagod. Kabuang-buang na yun. Sulti bitaw dong. Usaon ka man kapag tabang dong. Tabangi ko apyot nga maduol na ko sa Corina. Utsa! Kamoy. Askang danghagag yun ako. Uy, napasubo na ko na. Napatuloy naman ang kuya wet. Uy, patabang ko na siyang maduol niya sa Corina. Patay! Wala kita manawag ni Papa Pransing og balik kuya. Nga, ugma naman ron. Unsay ugma naman ron? Ingon ka karon ta magpalod silbo ni Mama Corina. Ano tawagan na to si Papa Pransing? Si Lola Tansya manggod to nagingon. Lagi, unya pag mata na to. Wa naman si Lola. Mauli makuno siya sila ingon si mama ko rin. Balik ko na to. Si Lola, uy. Miles! Awapin ako kaganding. Si... Raisyot! Noy! Yawan ako. Awapin ako kanding ganina. Ha? Sa kanding ba? Palanoy. Ika ko nagtugwas ka ba, uy? Ah. Kanya magkuhan to ko sa kanding to sa inyo. Aron akong tugway. Awa man dito kay inyong nang gidadin eh. Gipatugway ni mama na mundo ni Miles, noy. Ano ba? Ay, kaya
Dito gud una ninyo dot, Miles. Kuan ba? Sa may kaayuhan. Kayuhan pa. Mura pa kikarang tao kay kayuhan. Nanonoy. Iba, kuan ba? Kamu luha ba? Nanosyot. Nasyot, hoy! Pay bata sa nasyot ka ng taho da. Ikaw ba, yahayan nyo sa? Yahay kayo mo. Kaya sige lang hatod og kayuhan si Tito Griggy nyo sa inyo. Awa, tagalan jud. Hmm? Pinuod sa malanga kaayuhan, oy. Kayuhan. Ang tanan po sa kayuhan. Kanagong mga gasa ni Tito Griggy ninyo ba? Si unsa na iyang dadon sa inyo? Kay pinangga kayo mo niya, di ba? Agapon lang. Samtang ilan da. Be. Nadama gutong Papa Pransing. Ang gihatod nilang Tito Griggy na yung shoot. Mao. Pinadang papa ninyo? Oo. Siyoray! Gani. Di ra ba siya mutuo? Pinadalagi. Panaps kanding niya eh. Si Tito Griggy yun ninyo gisagos yung papa? Kay, yan di ay. Nyamigo, manggod na sila. Suod man sila si Papa Pransing. Dudot, Miles, minaw ha? Minaw mo. Ay mo kumpiyansa ng Tito Griggy ninyo ha? Ay mo kumpiyansa. Ansa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!